ito na ang ato ang bag-o na tong gate na human na cute. Okay, yeah. Karon kay nahuman naman ni ang ato ang gate. Samtang nagtrabaho pa sa grills kay para pag kahuman sa grills idungan na lang ni sila pagdala ngadto sa atua sa bukid para pagtaod ni ini kay matud pa ni Junjun para mausasad niya pagtrabaho dito. Usap ang kabahin sad sa ato ang pag-tracking ani itingob sad ang tracking ani pagsaka dito aron mausa ang ato ang expenses sa ato ang tracking. Si Kapitan Johnny Humawan ning presentar siya nga ang iyang service niya maoy sakyan ni ini o malipayon sad ko nga malipayon siya nga ning offer sa iyang sakyanan bisan tuod siya ning offer ako jud siya gihapon yung tagaan sa insakto nga suhol sa pagdala ni ining ato ang gate o mga grills para sa ato ang coral sa bukid kay atong makita karon ang atong gate nga dili jud lalim dako o insakto nga pundasyon so kay kinahanglan insakto sad nga sakyanan ang dala ani nga sa bukid hinaot nga makakita kamo sa ato ang Beju.